Sa atong ebanghelyo karon, gipakita nga dunay duha ka classes mga followers or mga companions, mga kuyog ni Jesus, ang iyang 12 ka apostoles o kining mga babae nga nikuyog. Ang 12 ka apostoles, nikuyog sila ni Jesus kay gusto silang maliwat ni Jesus. Gusto sila nga og unsay kinabuhi ni Jesus, mao say ilang puy-an. Ang mga babae, kaning gihisgutan nga mga babae, nikuyog sila ni Jesus tungod kay nakasinati sila nga giayo sila sa ilang lain-laing mga sakit o mga kahimtang sa sala. Sama ni Maria Magdalena nga gipapahawa ni Jesus ang pito ka bukyawa. Lingi ay mong tupad ing na mukuyog ka ni Jesus. Pangutan-a ko na mukuyog ka. Pero ang nakanindot dinhi kay lain-lain sila rason nganong nikuyog ni Jesus, pero ang resulta gyud sa ilang mga kasinatian, nikuyog sila ni Jesus. Unya sa ilang pagkuyog ni Jesus, kadtong dunay mga kwarta, sama aning mga babae kay mga dato man ni sila, dato-dato man ning ilang mga pamilya, ilang gitabang sa panginahanglan ni Jesus ang ilang kwarta. Una dinhi kita naasay kuyog nato sa atong panaw isip parokya. Duna tay mga kauban dinhi sa atong panaw nga namalit og slots kay naa man sila'y kwarta. Nya kanisang uban nga way kwarta, unsa may gibuhat? Ngayo. Nangayo, no? Naa man say mangayo. Nya ang naay kwarta muhatag. Hay may mas kuan ani, hay may mas nindot para sa Ginoo? Ang nanghatag o ang nangayo? Ang nanghatag. Mao ginay kuan. Mao ginay pinakanindot. Ang mga apostoles, wa sila ikahatag nga kwarta kay kasagaran nila mga pobre man. Nanoy arang-arangan pagkabutang, sama ni Mateo kay kobrador man tos buhis, pero the rest mga mananagat ngana sila Pedro, Juan ug uban pa, pobre, mga way grado. Ang ilang gihatag ni Jesus mao ang ilang gitawag og commitment nga bisag unsay isugo ni Jesus, ilang sundon hangtod gyud sa kamatayon. Og mao ni ang pinakanindot nga atong mahatag ni Jesus. Nindot man na nga mamalitag slots, no? Makapanindot na sa atong simbahan, ang atong kumbinto, atong mabayaran kung magsige mong palit og slot aning SBF dag tag 500 pesos. Ug magsige gyud mong palit ana, mabayran gina nato ang atong naay mga contractors na human na ilang trabaho pero wa pa ta kabayad. Nya kung magsige sa mong palit aning atong special slot kaning CTUMM tag 100 pesos, makapakaon kita og mga labing menos 3,000 ka mga pamilya nga kabos pinaagi sa atong ipanghatag unya nga mga bugas sugod karong unang semana sa Oktubre. Nya posible sad nga makapaayo or maka tukod sa tag mga balay para niadto mga tao nga mas maayo pang tangkal sa iro o tangkal sa baboy kay maarang-arang pag-atok sa ilang gipuy-an rong mga balay nga ato sang tukuran. Tingali moabot tingay na mga 61 ka balay. Kana nindot man na siya, pero di ta mohunong diha. Ato pag yung pasubrahan. Ug unsa may pinakanindot kana gyung hastang atong kinabuhi ihatag nato. ngadto sa Ginoo kung gikinahanglan man. Mao na gibuhat sa ato mga martyrs, kani sila si San Andres nga usa ka pari. Siya mo'y first nga pari sa Korea. Nilakaw kuno ni siya 1,300 miles aron mo eskwela sa seminaryo didto sa southern China. Nya didto siya na ordinahan pagkapari. Balik siya ngari sa Korea og nialagad isip unang pari. Gipatay lang sa dayon. Mga siguro wala pa ni mga 50 iyang edad or mga 50 ra kapin. Patay na. May lingay mong tupad. Ina murag sige man jud kag palit og slot. Pero andam ka magpakamatay. Ingna kano. Ingna okay naman na. Kay palit naman kag slot. Sige pa jud kag balik-balik og palit og slot. Pero ang pangutana, andam ka magpakamatay? Andam dili? Oh, kana mo'y nindot, andam gidi ay. Mao sa nay atong buhaton sa atong kinabuhi. Kaya ang atong pagsunod sa Ginoo dili man dinhira sa simbahan. Ang tinuod nga simbahan tua sa ato gyong kinabuhi matag adlaw nga gipuy-an, naa sa atong panimalay, naa sa atong trabahuan, naa sa katilingban nga atong gialagaran. So kanindot unta ang atong mga maestra dili lang muhatag og tabang sa mga estudyante pinaagi sa ilang pagtudlo, pinaagi sa ilang mga paggiya academically, kung dili magpakamatay gyud para sa ilang estudyante. Nindot, no? Nya ang mga anak sad dili lang muhatag og pagtahod og kanini ang maayong grado sa ilang pag-eskwela ngadto sa ilang mga ginikanan, kung dili mo commit yun nga andam kong magpakamatay para sa akong ginikanan. Ana. Ang asawa sad dili lang muhatag sa iyang pag-atiman, pag kaning pagsigig ingong "I love you" o pagtingali pagpaambit og naa siya'y income ngadto sa iyang bana, pero kanindot ang asawa mo ingon gyud, "Magpakamatay ko para sa akong bana." May kinsa dinhing asawaha be nga mo commit ana nga "Magpakamatay ko para sa akong bana"? Taas kamot. Siyaro sa gi asawa dinhi, no? Nya mao sad nay buhaton sa bana nga ang bana dili lang mohatag og pag-atiman, pagpangga physically, emotionally, psychologically, og mohatag sa iyang income ngadto sa iyang asawa og mga anak. Moingon gid unta ang bana, "Andam kong magpakamatay para sa akong asawa og mga anak." Bikinsang banaha dinhi ang mo commit ana bi? Taas ang kamot. Siya ro wa mo isa diha. Na. Ang ato sang mga politicians, ang ato mga leaders sa nasod, gikas presidente, kanang mga elected, unahon tanang mga elected officials, gikas presidente ngari sa unsa nay katapusan natong i-elect, barangay konsihal, oh, mga elected na sila ay lang ang appointed usa kana lang usang elected. Moingon gid unta sila, dili lang mi mohatag og serbisyo nga pagpaayo ang mga balay, paghimog mga infrastructures, pagtabang anang mga pobre, paghatag og employment, paghimo sa maintain sa peace and order, pagwagtang aning drugas, pagwagtang aning terorismo, kaning smuggling, dili lang kutob diha. Unta niya moingon din sila, mao na ni atong achievement. Oh, ay noon makapakpak naman kita ana. Siyuna kag mahunong na ning drugas, mahunong ning terrorism, mahunong ning graft and corruption, nya nindot na tag mga infrastructures, daghan na kay tag karsada, farm to market, nindot na kay atong agriculture kay kita nay mahimong exporter, dili na importer. Oh, di ba? Kanindot ana, pero pasubrahan pa gid unta na sa atong mga national leaders. Moingon gid unta sila, "Andam kong magpakamatay para sa akong nasod." Ang mamatay ng sa sumpay na, ang mamatay ng dahil sa'yo. Yan, naro ba sa ikanta nga, "Dahil sa'yo"? Oh, nais kong mabuhay. Unsaon? Nabali na sa dinoon eh. Ang kanta na to sa Lupang Hinirang, "Ang mamatay ng dahil sa'yo, nais kong mabuhay." Awa, na ayaw lang ilahos dito kay sa The Flatters man to sila. Ang sana The Flatters. Oh, ayaw lang to. "Nais kong mabuhay." Andam yung magpakamatay. Heroic ba nga serbisyo? Nya kaming mga pari, unsa mo sa among isulti? Gikan sa Santo Papa ngari sa pagka deacon, ordained man na, ordained, dili man may elected, ordained. Unsa mo sa among isulti? Dili lang mi mopaambit sa kolekta. Dili lang mi mutabang sa mga nanginahanglan spiritually o materially, kung dili andam gyud ming magpakamatay para sa among katawhan nga giatiman. Oh, nindota ka, no? Mo na nahitabo sa ato mga apostles, mga martyrs, nagpakamatay gyud. Og kung ato na ning buhaton, unsa may mahitabo sa atong kinabuhi? Matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, dili makawang ang atong pagtuo. Kay kung mahadlok tang mamatay, wa di ay ta motuo nga si Kristo namatay nya nabanhaw. Kawang ang atong pagtuo. Nonsense ba kung dili ta mo tan-aw atong pagkabanhaw? Mao man bitaw ang andam tang magpakamatay kay mituo man ta nga si Kristo namatay ug nabanhaw sad. Nya anha na mahingpit ang atong kalipay kung mao na ni ang atong mindset, mao na ni ang atong commitment sa usag-usa. Mao nang nitubag ta diri sa Salmo nga nag-ingon, "Ginoo, inigpakita sa imong himaya, pasabot ka nang makasud na tag langit." Unsa may mahitabo? Mahingpit ang akong kalipay. Samtang nia pa ta dinhi, dili ginahingpit atong kalipay, pero kana mga tao nga nangandoy gyud nga mahingpit ang iyang kalipay dinhi, na mosangko sa away oy. Mosangko sa away. Kay unsa may atong concept aron mahingpit atong kalipay? Kuhaan ang tanan nga wa nimo mauyuni. Kanang tanan nga wa nimo mauyuni, kuhaa. Kanang mga butang or mga tao nga nakapaantos nimo, panguhaa na. Nya sa atong paningkamot ana, mag-away na ta. Kay katong atong buot kuhaon nga tao, iyam sa tang kuhaon sa makauna man lang. So in short, dinhis kalibutan, di ta mangandoy og hingpit nga kalipay. Ang ato hinong pangandoyon, hingpit nga pagsunod sa Ginoo. Hingpit nga pagtuo sa Ginoo nga di gid ta mo give up sa atong commitments hangtod ta mga matay. Pagsuod nako sa pagkapari, ako naman ang nasulti ninyo, no? Niingon gyud ko, asa man ko gustong mag-antos. Aribas minyo o aris pagkapari. Nya nitubag dayon ko sa akong kaugalingon, gusto kong mag-antos isip pari. Na, karon og naay mga pag-antos sama ning atong slot nga wa pa mahalin niya, makadawat dayon kog text gikan sa atong mga contractors, sa atong mga bayranan. Sa tinud-anay makadawat man ko from time to time, pero cordial hinon kay silang maningil, "Father, kumusta naman?" Ah. Sa kulbaan dayon ko, iyay. Kamo, di mo kulbaan? Palit mog slot kay aron mawa ni atong kulba. Pamalit mog slot oy, aron mawa na ni atong kulba. Gusto mo nga ang inyong parish priest, Father Siano, sige lang kulbaan? Ayaw oy. Magtinabangay ta, 100 pesos lang inyong i-contribute. 500 pesos lang inyong i-contribute bisag kada lang semana. Kamong tanan nga dunay gust nga nikuyog aning atong panaw, mawa na ning atong kulba. Pero ay mong kabalaka, bisag kulbaan ko, wa ko ma-stress, wa ko ma-discourage, mo padayon ko. Antuson tani kay mao ni ang agianan padulong sa himaya.